Taka na ha. Abay na na. Mangawang aning panahon na. Ginalingkod kita na isa. Na maato sa ang makawaman to una doon yung mga si asa mi manuroy mi mingaw kayong panahon ba nami diretso roy ato ko Sudlay. Sudlay. Ha? Sudlay. Ha? Tidak. Ayan na. Sa mga istoryahan. Sa mga istoryahan mo eh. Sudlay. Oh no! Pero ikaw, dito ka. Ala. Ay! Ha? Iyawa! Ano? Hoy! Cool! Lalo na ito kamigo na itong bungi na yun. Ayaw mo Bungi! Bil! Bungi, libat! Bil! Ha? Saan mo na itong grupo na to eh? daraman na mo Brad manuroy ta dito Ay, kutok! manuroy ta dito kay mingaw kayo Hay, langaw! Malingaw Saan ka. na yung istorya, Brad? Saan? Samot ng istoryahan niya eh. Kuya, amang niya po isang bungi niya. Libat? bungol Kung sa'yo, umol. Bungi yan. Saan? Tao. Tarungan eh yung istoryahan niyo bagay. Kusga. Dili ta kadungog. manuroy ta dito Hay, manglangoy. mingaw ta dito Hay, manglangoy. bungol yun Anak. Dito, lag. Ay, oh. manuroy ta dito Lugi ta ni. Lugi ta. Libat ba ni? Si anak. Tuloy. mula ka dito kay daghan chichito mula ka Asi saag. Hindi, saag. mula Ha? mula ta dito Isa to yung sinas? Isa sinas mo? Ay, mang laag. Mukat ako, bidukihan. Unsay okay? Mukat ako. Unsay okay? Unsay ata? Ha? Ata? Ay, makanta. Puya ko yung Labit mo ka. Ikaw ba? Ikaw bugang amanga ka. Malitog ka. Ito, nganta ba? Unsay ato? Unsay na? Unsay Kanta dito. Kanta ta dito. Ay, kanta. Ta. Kanta ta dito. Yan ay. Hoy, amo. Ingkod mo, ingkod. Naglat. Iat lang mo ba? Ingkod. Ikaw, ingkod na, ingkod. Unsay, ingkod. Unsay, singkod? Lingkod mo, ikaw, lingkod. Tingko na.
Ting kontra. Kanang laing kag kinanawan ba? Ang mata nimo ba laing kag kinanawan sa kuha ba? Ba kay klaro mo istorya ba? Tik pa mo ikaw. Ha? Pagkakasabot. Sa? Oh? Pagkatarog tol dungog na na. Ikaw. Aba kay ka ba? Oh? Amo ato. Amo ato. Di amo. O may amo diri. Adi amo diri. Oh? Ya lang mo pagpuyo lang mo diri ha. Dili mo maglakaw-lakaw kay wa mo dalo ay churya. Dito ka maangka. Dili na po ini. Dili mo. Ano tama? Ito na mo damo. Ha? Uy, dala mo ay mo ako. Ha? Bantay naman ako. Ilan tamang nakaw kay. Kumutong isa di na palakon. Nalaan to. Nalaan to. Ha? Nalaan to nito Manoroy. O gani. Di lang ta. Suko isa. Karungar ko yung istoryahan ko. Lingkod. Diri na ko. Ya. Tulog lang ka. Tulog lang ka. Muli na ta. Ya. Ha? Sa. Ih, kusga ba? Sing nga kul. Ni nalataan to nito. Ha? Ni nalataan to nito. Ano? Ni nalataan to nito. Di na tamang to. Di na ko. San? Gana na ay isa. Nagkagpananaw, isa. Lugos sa istorya. Sa. Mana? Ha? Tingnan na kul. Bungol. Ha? Bukol. Ha? Muli ko ki. Di ko kasi, samo ko istorya. Di ko kasabot sa inyo. Di ko kadungog sa inyo. Kadungog sa inyo. Ha? Matagpo, matagana. Ha? Pwede na. Ha?